Ang napulo kasugo. Apan sa dili pa palihog subscribe igsuon ug pinduta ang bell button para sa dugang pang mga videos. Ang Ginoo nga atong Dios naghimog kasabutan uban kanato didto sa bukid sa Sinai. Naghimog kasabutan ang Dios dili lamang uban sa atong katigulangan kundili uban kanato nga buhi pa hangtod niining adlaw. Ug mao kini ang napulo kasugo nga gihimo sa atong Ginoong Dios. Unang sugo, ayaw pagsimba ug laing Dios gawas kanako. Ikaduhang sugo, ayaw kamo pagkulit ug larawan sa bisan unsa nga atua sa langit o sa ania sa yuta o sa tubig ilalom sa yuta. Ikatulong sugo, ayaw pasipad-i ang akong ngalan kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, magsilot gayod kang bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Ikaupat nga sugo, tamda ug balaana ang adlawng igpapahulay sumala sa gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ikalimang sugo, tahura ang inyong amahan ug ang inyong inahan. Ikaunom nga sugo, ayaw kamo pagpatay. Ikapitong sugo, ayaw kamo panapaw. Ikawalong sugo, ayaw kamo pangawat. Ikasiyam nga sugo, ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isig katawo. Ang ikanapulo nga sugo ug ang pinakaulahi nga sugo, ayaw kamo kaibog sa asawa sa inyong isig katawo.